Kini nga tong mga higalang nga mga dili Katoliko ba. Ano to ang tawag ining tan-awon kung kana sila magunahon na magmarapod og tawag ining tinuod. Nga naman sa hinungdan nga syempre nagakutlo gud sila og balaang kasulatan. Nagakutlo sila og tawag ining nakasulat sa balaang kasulatan, pero kung ato ang tiglumon, ato ang palaluman ang ato ang pagsabot sa ilahang gitawag og ipangkutlo, puro lang gyud in town claim. Wala gyud in town sila'y mahatag nga igo nga ebidensya or tawag ini nga igo nga mga basihan aron pagpamatuod sa ilahang tawag ini gipamatud-an. Ya mo pay kusog kay mo ingon nga ikaw wala ka sa wala maayong pangunahuna, ikaw wala na ka sa maayong tawag ini nga mga butang nga imo ginahuna dapat paadto na ka patambal na kag doktor. Actually sila dapat magpatambal doktor. Nga naman pinakauna kita mga Katoliko magbasa magutag balaang kasulatan is dili ta pareha nila nga personal opinion or opinion lang ang ato ang tawag ini nga ginahimo. Mo bito nga magbase ta og mga standard references, magbase tag kasaysayan, magbase tag tawag ining mga komento sa mga eksperto sa nakasulat sa eksperto sa gitawag og balaang kasulatan o sa nakasulat sa balaang kasulatan aron tagaan og pahimug-at na kining atong gipangunahon na dili ni ato ang opinion lang. Pero sila, kumusta man sila? Tanawa ra gud na sila, di ba? Nagtuo sila mga butang. Again wala sa realidad. Nagadamgo og mga butang or nagahuna-huna og mga butang nga dili maoy gitawag og tinuod. For example, unsa man tong tawag ana mga dili tinuod. Nga ilang gyunahuna kanang maingon sila nga ang ribultos mga Katoliko, Diyos. Ambot asa ka nas Biblia ano kanang ilang gyunahuna? Wala gyud nas Biblia ba? Wala nas Biblia nga ang ribultos Katoliko Diyos. Ang ribulto sa mga santos gidili sa Dios. Wala na sa Biblia eh. Number 2, kanang ilahang gyunahon na ba nga ang kanang ilahang pundok iyan ni Kristo. Ngano na rehistro day ang pundok iyan ni Kristo. Nya pagkauman dito sa rehistro nga itawag anang ilang gipasa sa gobyerno kay nag-apply sila og registration sa usa ka gitawag og corporation kay syempre kung parehistro ka korporasyon man gud na. Consider na sa mata sa balaod nga usa ka gitawag og korporasyon. So mabasa din nimo dito sa ilang registration papers nga apil ang pangalan ni Kristo. Nya para ingnon nato nga tinuod jud na naa sa realidad nga ang ilahang pundok is iya gyud ni Ginoong Kristo. So mo na ba nga makitan to ay dili mao. Dili mao nga naman tungod kay dili man mo ay giingon sa gitawag og realidad. Lain pa. Lain pa nga tawag ini nga punto de vista kanang nagtuo sila sa pastor nga gisugo sa Dios. Nya kusog ra ba kay mo kutloan ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 nga umto sila kalabutan ala kay ang pastor nga naa din na refer man na sa Acts chapter 20 verse 28 nga gitawag og mga obispo. So ibot pasabot pari. So kung ato ang tawag ng tan-awon pag naay pastor nga dili obispo, pag naay pastor nga dili gani pari ay bugos na. Fake na nga klase nga tawag ini nga magwawali. So kung ilahag ng ipugos, so ang buti pasabot, o ilahang ipugos kang ilang pastor sinugo sa Ginoong Dios, so ang buti pasabot kining ilahang gitawag og gituuhan, kining ilahang giingon nila nga tinuod daw kuno wala sa realidad. So buti pasabot nagunahuna sila, nagunahuna or tawag anang namulong sa butang nga wala sa realidad. Buti pasabot walay ebidensya, wala sa gitawag og facts, manakinahanglan sila'y muadtog psychiatrist, dili kita. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.